Happy birthday, Jas. Salamat. Happy birthday, Jas. Love ka na mo, biskang maunsa man. Ha, love ka na mo, ha. Ha? Biskang maunsa kasi mong kinabuhi, biskang mo gwapo ka, mo pangit, manimaho, mo humot. Love ka na mo, Jas. Nice ka, Jas. Ready na to, guys. Ready na to. Yung lock na ibigay ko ba? Wala siya. Ay, wala siya nag-record ganyan kaya wala siya yung... Ay. Sayang sa akong ano. Ang? Ay, hindi mo din i-picture. Wala? Wala. Hi, this is Jamaica, my friend. Wala. Philippines flag. Wala, Philippines flag. Hello, cutie. Yay, I'm so pretty, Jane. Oh, Jam, mapakay ko na rin, Jam. O, pila ko bro ko nasa mansion. Nga naman ang camera. Pero pag ala kay Nadiri, ang naman, Nadiri. Diba? Baka na siya. Poop, poop. Wow! So amazing! You know? What's up, guys? Karon kay... Karon kay manguli na ang uban, bantog si CJ, nag-prepare na. And ang uban, nangaligo pa. Sila James. Sila James, si Ayla, o si Jemima. Nangaligo pa sila. And naday ko, naday si Danril. And then si Allen. Rush. Musta gabi, Rush? Kira kayo. Fights. Fights kayo. Lingaw kayo. Allen dyan boy. Naligo dyan tara. Lingaw kayo. Kung sa kalingaw. Ingat lang. Oh my. Soy, soy. Ang buntag, soy. Musta man? Kira eh. Dinay. Dinay. Lagi ang kinabuhi ko. Normal, Rona. Ganyan maligo eh. Kira ka? Salamat. Tura si Kyra. And si Jikler. Ay. Si Ralph, Jason, si BJ. So, mawali naman git may. Bye-bye. Jay. Team. Bye, Kim. Bye-bye, Kat. Thank you. Ay, matag mo. Apo. Okay guys, karon kay ang birthday ni JasPher. Karon kay birthday ni JasPher. Tara si JasPher dito. Muna si JasPher dira. Muna si JasPher dira and karon harina ni. So, i-prank na to siya. Labay na to siya ani. So, if ever anyone or someone nga kanang ma-misinterpret ni siya nga type of prank, okay lang siya para sa amuha kay yaga-yaga ro jud eh. And I hope dili siya malain. Ay, lagi ba? Happy birthday! Happy Hanggang sa dulo ng ating walang hanggan, hanggang ang puso'y
Mas loya kita yung itlog. Mas loya sa kita yung mga itlog na laga. Sige, palimpi na mo. Asthmatic! Yes, atas pinaka-negro. Yes, atas pinaka-negro. Yes, atas pinaka-negro. Just, ayos ko din mo cellphone, just. Bagay si Muhammad na nga buhok color. Yes! Gwapo si Muhammad Gray! Kami mga Ilalim ng puting ilaw! That's it guys for this video. Thank you so much for watching. If you like this video, make sure to subscribe. And also... Ha? Subscribe. Unsa? Subscribe. Unsubscribe? Subscribe. Ha? Haltan. Report. Oh my God. You're so ugly. I know that. Munang ginatawag nga sun-kissed. Sun-kissed. Oh my God.